Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Agua Aquiles. Hala, patay na si Kuya Ayaw! Agwa. Dila ni mo siya tabangon, di ba? Makaayo ka magsamaron sa manako nga nasamdan agi sa pinusilan, di ba? Imo man kong gitambalan. Tinuod bang ako nabatian karon gikan kan Jeric Agwa? Ha? Mananambal ka? Ilan na, sir? Kuya Agwa, ayaw pagdugay-dugay. Kay basig di na hinuon maulian si Ate Ria. Tingalig mahot na siya dugo. Sige na kuya. Ayun lang ilimod ni Ate Lia na sila imong pagkatao. Para lang maluwas mo ang kinabuhi ni Ate Ria. Sige na. Nga unsa Jeric? Unsa si Agwa? Unsa? Agwa kinsa ka man di ay? Kinsa ka? Yan na, sir. Kuya, daghan ng dugo nga. May agas ni Ate Ria. Daliya siya kuya, daliya. Yan na, sir. Tanawan na lang ko. Husto si Jeric. Di na kailangan ako pinitago ni mo. Ano yan? Tanawa ko. Karong dayon na. Mahimo kong taong tubig. Oh, Ikaw di ay Agwa? Ikaw ang taong tubig? Ang tinuod. Bago pa sa kumahibaw ini, Ate Lia Nasil. Ingon sa dili ko makatuo. Pero nakita ko. Lagi. Ako gani. Pero, ato lang niya. Pero nga nung wa naman lang niya pamatya ang mga taong dautan. Nga nung iya magipasagdan sila si Doria. Dili man na siya mupatay ate. Ang gusto niya nga, mag-usab ang mga taong dautan. Dili kay patyon. husto si Jeric. Yan na, sir. Agwa, Kuya, tao ka na sab, sama na mo. Kumusta si Ate Ria? Natao pa. Ining bata niya. Wala siya pakitang samad siya nawas. Agwa, mahimo bang magsulti ta nga kita ng duha? Jeric, Kuya, biyaan ta sa mo ha? ato si Ria. Batay siya. O kuya, alis ako. Agwa, Dali ta magsulti sa ilaw ng mangga. Dali. Wa ko mapakiyas sa kong pagpakaroon ingnon. Nasakpan ko na ang sikreto sa kong kaaway. Ha! Siya di ay ang taong tubig. Si Agwa nga uyab ni Lianazel. Pero wa na ko makitis si Achilles. Asa ka ang sipat nga bata. Oh, may nagpaingon. Magpatugtog ko. Natuog pa siya. Pero, wala na siya samad. Ingon sabaan na ang nahitabo na ako. At tong napusilan ko sa gwardya sa gate sa bahay sa Gupanan. Gitambalan sa ko ni Kuya Agwa. Pagmata na ako, wala ako'y samad. Ingon sabaan na ang mahitabo ni Ate Ria. Inigmata niya. Makugang na lang siya. Nganong wala na siya samad. Husto. Maghakot na lang kong tubig. Samtang natuog pa siya. Hinapaunta nga. Wa ka naman suko na ako. Yan na, sir. wa ko masuko ni mo Agwa. Wa lang ko magdahom. Dili man gud mailahan. Ikaw di ay ang taong tubig nga nahimong manluluwa sa tanan. Tingalig mausap may mo pagmahal na ko. Dili na mahitabo Agwa. Misamot pa hinuon ang akong gibating pagmahal diha nimo. Kung mo ko na. Maligsama kita yan na, sir. Gito yung tingali si Ginoo magkatagbo ato mga dahana. Tungkol kay parehas man ta. Mabination sa uban. Tingali, Yan na, sir. Agwa. Yan na, sir. Duway tao din isod sa payag. Karon, pinaagi sa kong gahom. Usbon ko no sabang akong pamayhon.
Himuon ko ang akong kaugalingon ug usa ka dakong bitin. Aniya. Siria, mata ka na. Wala, bitin! Ako bitin! Kuya, Agwa! Kuya! Kana, mamalik na ta sa payag. Tana. Tabang! Tabang, kuya! Tabang! Si Jeric! Kuya! Tabang! Tabang, kuya! Kuya! Derek! Oh! Uwi siya! Ginoo ko! Kana ko ang bitina! Agwa si Jeric, di ba ligutan na? Karon tayo. Mahimo kong tubig. Kuya! Pasilitan ti ka sa init kong tubig. Ah! Napason, napasan. Kinala, mawa ko sila panan o may balik ko sa kwarto. Uy! Kalit ang siya nawa. Agwa! Agwa, asa na ang dakong bitina? Kay bulungan. Kalit ang siyang nawa. Animal! Kasakit sa kong panit. Nga naigo sa kipasirit ni Agwa nga tubig. Gangulungol. Dili ko gusto maabtan ko ni Divino nga ingon ini nga kung kahimtang. Kinaang lang matambalan ko kini pinaagi sa akong kahom. Kiputasan ko. Kinahanglan na ako nga mo pahuway. O sa man, Jeric? Naadiha si Rhea? Wa, ate! Honong lamos papangitan niya. Pero, Agwa, Kuya Agwa! Wa ka to siya tukba sa dakong bitin? Agwa, tingali gusto si Jeric. Huwag kipagtuong nga gitukob siya itong maumananap. Kuya, huwag atong bitina, kuya. Kalit lang nawa. Di ka nga, magkalit lang sa tugtunga. O sige, dinhila mo. Ayaw mo pagsunod ako. Dinhila mo. Hala. Anong di man ta niya pasundon, ate? Asa day siya? At ulang tumanon ang iyang giingon, Jeric. Oh, naaraman day siya sa unahan. Gipiyong niya iyang mga mata. O, murag may gisulti siya. Nagkibot-kibot ang iyang baba. Ipakita sa kong una si Rhea. Ug ang iyang nimutangan karon. Si Madam Doria ako nakita. Naghigda sa kama. Mura nagpingit sa kasakit. Nganong siya may ako makita? Nganong siya man? Unsa? Karon dayon, Agwa? Oh, Lenasil. Importante ka ko nga tuon sa syudad. Pero, ay kabala ka. Ni ako pirmi. Dili ko kabupasagdan. Labi ka na. Sige. Para sa kaayuhan sa tanan na imong tumong. Dili ko ikaw hawiran, Agwa. Pero palihog lang. Dada si Achilles sa imong pagbalik. Oh, dadon ko siya. Ayaw kabala ka. Uy, ma'am, daghan lagi ng tao sa gate sa eskwelahan. Nga naman na. Kunwa ko masayop. Mga parents ka na. Dini na lang dapit ahunong miroy kay maglisod kag sud sa gate. Oh, ma'am, ako nang ilugar, ma'am. Nga nung nagtapok mo dinhi sa gate. Unsay problem? Mga parents mi sa mga batang nangawa, Miss Claros. Unsa? Ako, ma'am. Duha na kaadlaw nga akong anak nga wa na mauli gikan dinhi ning eskwelahan na. Kadiyot lang ha. Dili lang ta dinhi magsulti. Manood kita. Adto mong tanan sa sosyan ho. Lahos na mo dito o gawata lang ko ninyo.
Palihog lang. Hiluman una nato, ha? Kung gusto mong musulti, atong tagsa-tagsaon, aron ta magkasinabtan na. Mrs., ikaw ay una. Ma'am, ang akong anak, mitungha adtong Martes, unya, Bernes na ron, wa na gid siya mabalik. Mrs., nakasiguro kag yun nga mitungha ang imong anak? Nganong di man ko makasiguro, ma'am, nga ako man gyud naghatod atong adlaw. Unya, pagkahapon, gipakuha na ko siya sa iyang amahan. Pero nagabihan na lang akong bana, wa gyud makit ang bata, ma'am. Unsang gaduha? Og kinsay iyang maestra, Mrs.? Si Mrs. Ibag, ma'am. Grade 2 ang akong anak. Babae. Wa na mi kinatulgan hangtod karon, ma'am. Busa maluoy intawon ka na mo, ma'am. Tabangi mi nga makita ng akong anak. Mao na sila ang bagong nasudi ni sabay sa gupanan, Madam Doria. Ilain ang mga batang babae. O pili pagyud ang mga maayog itsura. Oh, Madam. Kanang mga dili kaayo maayog itsura. Mao'y unahon pagdispatsara kung may customer nga magkinahanglan og internal organ. O kanang mga maayog itsura. Itagana ta sila sa gustong mo palit og tibuok buhi og way tatsa. Yes, Madam. Lain pa'y ato, Claudia. Kumusta ang kliyente ta sa Germany? May close contract na, Madam. Ako nang gimail nila nga tong bank account number. Maayo. Inigsod sa ilang bayad, i-ready dayon ang mga bata for shipment. Husto na ituon, Madam. May problema ta sa airport. Ngano, Claudia? Ang atong mga koridora maglisod na sa pagdaog bata tungod kay giistrikto na sa DFA. Ang ilang mga agents sa mga terminal mangita nag birth certificate, Madam, sa bata. Nga ilang da, ingon man marriage contract. O uban pang mga papilis nga magtumbok kunon sa ilang relasyon sa bata nga ilang kuyog, Madam. Kung mao ka na, backdoor ang gamiton ta. Mga air-conditioned van ang gamiton ta. Pasudlan ta sa mga bata. Mas daghan pa hinuon ang mada, dili ba, Claudia? Husto ka, Madam. Na sige, biyain ako, Claudia, og buhata day ng giingon ko nimo. O, Madam. Arin ako. Oh, hello. Maayo naman mga paso sa imong panit, Madam Doria. Oh, kinsa ni? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!